Good morning, usag ka mayong adlaw na usab ka natong tanan ining takna sa kabuntagon. Dalay ko ng Ginoo ini mga takna bisan pa taliwalas daghan kayong mga hagit sa kinabuhi o mga busulay pa nakahimog yung kita nga nas pagbadayon. Dunay mga nag-text, nag-PM kanako kung kumusta man ang inyong ministry diya. O nga akong tubag by God's grace nagmalampuson ang buluhaton uban sa mga pag-ampo sa mga Kristohanon o bisan pa sa mga katawhan nga miduyog nakig-uban aron mapadayon nato ang ministeryo nga gipiyal sa Dios kani kanako kanatong tanan nga diin kita magasubay diha sa kamatuoran o magbasi nganha sa pagtulunan sa grasya nga gipasibo nining atong panahon karon. Naot ko nga kamusab diha padayon ang inyong kinabuhi, padayon ang inyong pagigdungtong sa Ginoo, padayon ang inyong pagkamatidanon diha sa pagpangalagad sa atong nga buhi nga Dios. God bless and once again, good morning kanatong tanan.